ikakasal ka na sa iba. Hi bye og sa tanang mga naminaw karon. I just want to share my love story. I am Joey. I am a girl. Ana Lanjud akong name. Matt and I were childhood friends. Super close me until now. Same yung school since kinder to college, but lahi may course. I was taking up architecture and siya kay medicine. When we reached high school, adto na nag-start nga murag na ay something namo ni Matt. Iya akong kwaon sa balay niya dungan mi padulong sa school o niya inigresas dungan sad mi bisag lahi may section. Nigting uli ihatod ko niya sa balay. Ana dyan na siya permi nako kutob ning graduate mi. Ang mga tao sa among palibot abi nilag kami na ni Matt. Na ay mga idol niya mo ingon dayon ng uban nga si Joey ray na ilhan nga bayi ana. After graduation, nihatag si Matt na ako og bouquet. Akong favorite nga sunflower. Lipay kay kwato. Tungod kay suod naman lagi mi kaayo, giusa na sa mong parents ang hikay pag-graduation namo. Nami sa usa ka function hall ga celebrate ato. And mo na to, congrats na og natingala ko nganong murag na ay gitabunan sa stage dapit. Sa nangutan akong mama kung unsa to. Natingala ko kay mingisi lang siya og nitando ni Matt. So ako, gikulbaan nagmayo. Yang si Matt ni adto na sa stage og nagdala og mic. Nya ni play ang favorite music nako nga This I Promise You by NSYNC. Ni ana dayon si Matt nga, Hi Owie, congrats na tundwa. Mo-college na ta. As I open my new chapter in life, I want you to be there also. Not just as my best friend, but to be my forever girl. I know nga wala ka ka-notice sa 4 years nga pagpanguyab nako kay wala man ko'y gisulti. Yes, bata pa ta, pero sure naman ko sa akong gibati para nimo. I want to upgrade our relationship. Kitangtang ni Matt ang tabon. Samtang nagplay ang favorite part nako sa This I Promise You. Itulo og kalit akong luha samtang gabasa sa nasa stage nga, Will you be my girlfriend? Idol si Matt nako og ako siyang gitubag og yes. Gigakos dayon siya nako. That day was so special to me. Nakagraduate na ko high school. Na akong parents, nagkakami na ni Matt. Everything was so perfect. Antibok na ko nga college life, though na ay mga rough days, pero nakaya rin namong lampasan ni Matt. Nakagraduate na ko. Nakapasar sa board exam o nag-work na sad with math on my side. My ever-supportive boyfriend. Mag-away me pero ma-okay lang sad. Siya kay padayon yapon nag-eskwela hangtod sa nakagraduate na siya. Pero things happen and bad things follows. While ga-review na sa Matt para sa exam, naa siya'y nasuod nga girl sa ilahang reviewhan. Opposite kay mi ni Dayan. Go with the flow ako nga pagatawo. Always chillin'. Pero si Dayan, hardworking, tuon kung tuon. Seryoso sa iyang dream sa iyang life. Ana siya i-describe ni Matt. So ako naka-feel kog jealousy. Pero wala pa ko mag-salty ni Matt nga nagsalos ko ni Dayan. Kanuhuna man sad ko nga sa tibok life ni Matt ako rayoy suod niya o permi niya makauban nga baye. So nisabot ko sa ilahang friendship. Nakaila si Dayan ako ang ako sad nakaila na niya. After makapasar ni Matt silang exam, nag-celebrate na sad me. Before ko neto silang balay, nihapit ko Robinsons kay mopalit ko gift para ka Matt. Ako siyang gipalitan og Jordan nga shoes kay moduwa man siyag basketball og pair of socks. Pagawas na ko padung ko sa parking lot,
Nakita na ko si Dayan naghilak pa doong gawa sa iyang sakyanan. Wala na lang nako siya tawaga. Mao na to nga nag-drive na ko pa doong ilang mat. Pag-abot na ko didto natinga ko kay mingaw kayo ilang balay. Misulod ko niya giablihan ko silang katabang o gipasulod. Pag-abot na ko sa sala nilang mat, ngit-ngit kayo. Abi kog blackout. Kita kong mat nga nagdala og flashlight. Nguta na ko niya nga. Asa sila tita babe? Wala pa din mo mangaon? Mitubag si Matt nga, babe alisa. Gikulbaan ako. Nangutan ako nga, nganon man babe? Unsay na? Mingon si Matt nga, elementary graduation, I decided to court you. High school graduation, you said yes to me. Babe, we've been through a lot of struggles. You were there in my darkest night and brightest day. Taas pa to kay giingon, pero dili na ako matay kaya naghilak na ko. Mingon siya na ako nga, Joey, will you marry me? Pag umanyag sulti tanan, niluhod si Matt. Perti na nakong hilak ato kay wala akong ma-expect ato. Gigakos na ko siya og mitubag ko yes. Iyang gisot among engagement ring sa kong finger. Nikalit og siga ang suga kay ganina di maraman to pero wala ko kabantay nga tuwa di ay akong pamilya, akong friends o colleagues. Gibongga jud namo among kasal. 8 months naming nag-prepare para sa among big day. Naghuwat na lang mig date sa among kasal. Until one day, nanangit siya na ako nga muatan sa birthday ni Dayan. Gi-invite sad ko niya ato pero wala ko kalugar kay hectic kayo ang schedule sa work. Pag-uli na ako sa balay, ni-text siya og, babe, niya mo reply na unta ako atong nitawag siya. Ingon si Matt niya, babe, klaro kayo na ako nga hubog siya. Umiingon si Matt nga, ayaw biya ako biya ha? May tubag ko niya nga, babe, hubog naman ka. Uli na lang pahatod na ni Maki. Tubag si Matt nga, basta babe, ayaw ko biya magpakasal na biyata. Ayaw ki biya juda. May tubag ko nga, oh babe, dili ti ka biyaan. Magpakasal na ganita biyaan na noon ti ka. Pahatod na ni Maki babe unya katog na. Tawagan sa nako si Makmak akong ingnon nga ihatod ka. Nitawag ko ni Makmak og nisugot rasad siya. Nahimutang nako atong pagkahibaw nako nga nakauli na siya. 2 months after sa birthday ni Dayan, ning cold o galit si Matt. Permi siya masuko na ako pero mag-sorry siya dayon after ko niya singkahan. Ipautanan ako siya kung sa iyang problema. Moingon na siya nga daghan na daw siya gyunahuna. 2 months sadming ing ana. Permi siya wala siyang kaugalingon. 1 month na lang kasal nami pero dili pwede nga permi lang siya ng ana. So nag-decide ko nga mangaon mi sa gawas. To have a quality time, kay dugay-dugay na sadmi nga wala ka date. Pag ato na mo sa Lemket kay, nakita na ko si Dayan. Buntis og nag-inom og milk tea kauban niyang friend nga wala ko kaila. Pag naog na ko, ni diretso kong Dayan. Ning dako iyahang mata pagkakita na mo ni Matt. Ako siya gingnan, Dayan, naunsa ka? Buntis day ka? Itubag si Dayan nga, ay 4 months na ko na pragi. Ako siyang gainan nga congrats. Unahan man minimo ni Matt. Kinsa may father, wala ko kabalo nga nakayuyap. Og nitubag si Dayan nga, wala pa din mo siya sulti, Matt? Natingala ko kay pagsulti ni Dayan ana, gatulo na yan loha. Paglingi na kong Matt, nagduko siya. Gikulbaan ko nga namugnaw og naglain akong tiyan. Wala ko ganahay sa kong nahuna-hunaan pagkakita sa reaction ni Matt. Nautaan ako Matt nga, ang unsa day babe? Gakurog na akong tingog ane. Ang itubag ni Matt sa ko sorry Joey. Joey, anak ko sa kong utok. Perting sakita.
Sorry pagala iyahang giingon pero sakit na kaayo sa paminaw. As in, wala nako patiwasa si Matt sa iyahang gisulti nilakaw ko dayon. Naguwat kong taksi pero aha kaayo kay walay mo labay. Naapsan ko ni Matt. Ginaog ko niya o gipasakay sa iyang kotse. Nisakay ko o nagpapauli ko. Sigtulo akong luha o perting sakita sa akong dughan. Ngano man niya anak ko sa kong utok. Nganong nahitabo man Mayon si Matt nga, babe, gahilak na sad siya. Tubag ko nga, please Mateo, ayaw sa ako istoryahe. Kung mayon si Matt nga, nabuntis na ako si Dayan. Wala ako katingog, gitabunan na ako akong nawong kay dili na jud magpapugong akong luha. Gigakos ko ni Matt og nagsigi siya pangayog sorry na ako. Wala na ko siya matulod o wala sad ko kasulti kay sige na ko gihilak o wala ko'y kusog para itulod siya. Nagpahatod lang ko niya padong uli. Pagabot na mo sa balay, ninaog siya pag naog na ko. Mingon si Matt nga, awi, please, ayaw ko biyahe babe. Sulti po babe, ayaw ko biyahe. Mitubag ko ni Matt nga, baliki si Dayan didto kay Boros Raba. Pasin maunsa siya didto. Nisod na ko, gisurado na ako ang pultahan. Nigawas si mama o nungutana siya naunsa ni Matt. Niingon lang ko wala. Pagsun ako sa kwarto adto gyud ko ni hila og todo. Perting sakita man jud oy. Wala ako kabalo nganong nabuhat to ni Matt na ako. Asa ko nagkuwang? Unsay sayop na ako. Wala bi ako'y gibuhat nga dautan para makarma ko ging ani. Do I deserve this? Daghan kay kog pangutana sa kong utok og nakatulga na lang nako ang kasakit. To make the story short, kaslo na sila hapit. Until now, magsakit jud gihapon ko. Dako nagtiyan si Dayan. Tanang preparations namo sa mong kasal sa ilaha may tabo. Ang money na ako nagamit atong sa preparation giulian ni Dayan ug Matt. Awkward kay ito nga scene. Gi-invite sad ko nila as one of the bridesmaid. Wala ko kabalo kung mo-attend ba ko kay lagi best friend daw ko ni Matt. Insensitive kaayo sila. Wala pa'y 1 year na hitabo na tanan. After atong nahibawan ako. Nakiktok si Matt na ako to clear everything. At doon ako siya gibuhian. Sakit kaayo iyahang gipanulti nako. As in, dili lang nako istorya anhi kay dili pa nako kayang istorya ang pag-let go nako niya. Nakita mi ni Matt sa Starbucks para ihatag ang invitation og dito niya gi-clear nako ang tanan. We had our closure but still hurting paghapon ko. Sakit kaayo nako nga among plano sa kasal sa lain niya buhaton. Wala lang yun ko kabalo kung mo-attend ba ko or dili. Fresh pa man sa ako ang tanan. Sakit pa kayo. But my mom said to me nga, endure the pain. Feel it until you feel nothing. Once you'll get used to it, tears won't flow anymore. So I decided nga mo-attend na lang. Bisan unsa pa mo kadugay nga kaila, bisan unsa pa ka-perfect in yung relationship, if you are not meant to be together, dili gyud kamoy magkadayon. Ani na lang kutob kay sakit na kaayo. Ladies and boys, mao kana ang confession ni Joey.